pag-ampo, alang sa pagtultol o paglatas sa maayong dalan. Amahan nga mahigugmaon ning giloy o namang tanan. Akong gibayaw ang imong balaang ngalan. Ug akong gibungat ang tanang pagdaig sa imong kaayo, among Dios, among magbubuhat. Sa makadaghang higayon, imo kaming gihawas gikan sa kalisdanan. Imo kaming giluwas gikan sa among pagpakasala. Labaw sa tanan, imo kaming gipasaylo bisan pa sa among pagkalimot kanimo. Ug bisan pa sa nagbalik-balik namong mga kalapasan. Dungga Ginoo kining pag-ampo na akong gipangamuyo karon. Hinaot unta bendisyonan mo kaming tanan. Aron mga nabuhi kami nga puno og dugma, kalinaw, ug katarong. Alang sa among kaugalingon, ug alang sa among isig kaingon. Hayagi ang among mga salabutan na mahal na inta di kami mahiagom sa timpal sa paghandom sa mga pagtangan ug bahanding material dinha sa kalibutan. Labaw pa sa among paghandom kanimo, among Diyos. Hinaot nga di kami magpadaog sa hunahunang puno ug kasina ug kahapon. Nga magdala ka namo sa pagpuyo nga puno ug kasamok ug way kalipay. Tungod sa pagsigi ug apas sa pag-angkon sa mga butang nga way katagbawan. Ika pang among mapasalitasang Ginoo nga unta kanunang mubati ug pagpasalamat ug katagbawan sa tanang grasyang nadawat gikan kanimo. Hinaot hayagan mo kami kanunay aron malatas namo ang dalan sa katarong padulong kanimo. Ilikay kami, amahan, gikan sa mga di maayong impluwensya sa mga buhat nga maghatod kanamo sa kalisod ug kadaot. Hinaot nga sa among pag-aginod niining grasya sa kinabuhi, magsubay kami kanunay sa imong pagbuot. Musunod kami kanunay sa imong mga mando. Mubuhat kami kanunay og mga butang nga magpalipay kanimo sa tanang higayon. Ug unta maghatab sab kanimo ug kalipay sa among mga mahal sa kinabuhi ug sa tanan nga among makaila ug makalambigit. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Salamat sa di pagbiya kanamo. Amen.